The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. The Bible says, "For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him shall not perish, but have eternal life. For God did not send his Son into the world to condemn the world, but that the world through him might be saved. He who believes in him is not condemned, but he who does not believe is condemned already, because he has not believed in the name of the only begotten Son of God. But as many as received him, he gave the right to become children of God, to those who believe in his name. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved." We have been saved by grace through faith, that not of yourselves. It is a gift of God, not of works, lest anyone should boast. He who hears my word and believes in him who sent me has everlasting life, and shall not come into judgment, but has passed from death to life. For ye know the grace of our Lord Jesus Christ, that though he was rich, yet for your sakes he became poor, yet ye through his poverty might be rich. Therefore, if anyone is in Christ, he is a new creation. The old has gone, the new has come. All this is from God, who reconciled us to himself through Christ, and gave us the ministry of reconciliation. That God was reconciling the world to himself in Christ, not counting men's sins against them, and he has committed to us the message of reconciliation. We are therefore Christ's ambassadors, as though God were making his appeal through us. We implore you, on Christ's behalf, be reconciled to God. God made him, the Lord Jesus Christ, who had no sin, to be sin for us, so that in him we might become the righteousness of God. There is therefore now no condemnation for those who are in Christ Jesus. For the law of life-giving Spirit in Christ Jesus has set you free from the law of sin and death. I give them eternal life, and they will never perish. No one will snatch them from my hand. For all who are led by the Spirit of God are the sons of God. The Lord is my helper, and I will not be afraid. What can man do to me? All things are possible for the one who believes. And whatsoever ye do in word or deed, do all in the name of the Lord Jesus, giving thanks to God and the Father by him. Sa di pa kita magasugod sa pagpadayon, sa pagtuon sa pulong sa Dios ni nga lawag, ikinahanglan ang atong paghimo o pagtasal, evaluation. Kinahanglan itong susihon atong tag sa kaugalingong kalag, kung napapag kita yung mga sala diha sa atong kalag, atong nabuhat ni adlaw, kini mahimong babag sa atong pagtuon busa. Ikinahanglan nga itong gamito ng prinsipyo sa 1 John 1:9 nga nagaingon, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Alang kanimo unbeliever, dili ka pa man magtotoo ni Kristo, giawhag ka, gidapit ka sa paggamit niya ng imong free will, sa paghimo sa labing mahinungdanong desisyon sa tibok mong kinabuhi, the decision to believe in Christ as Lord and Savior. Acts 16:31 nagaingon, believe
on the Lord Jesus Christ, and you will be saved. Musa sa hilom, magandam tas tong kaugalingon. Heavenly Father, we thank you for this new day once again. Ngayon mo kayong gidala dinhi, uban sa maing panglawas, o kintan gumikan lang sa imong gugma, kaluoy o grasya. Salamat o Diyos, bani kami nining among pagpadayon sa pagtuon sa imong pulong. Thank you for this Bible study through the YouTube under the Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan, among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo ang bugtong manluluwas. Amen. Well, maing adlaw sa tanan, welcome no sa atong daily Bible study. Niya pa kita nagadupot, niya atong tunanan, nga giuluhan o the problems in life. Dili kita makalikay sa mga suliran sa kinabuhi. Okay, ato yung padayon ang atong gibiyaan kagahapon nga either we fail or be victorious in our spiritual life. Depende kini, nag-aagad lamang sa atong pagtagad ngadto sa pulong sa Dios, o unsa magaling ang imong pagtagad ngadto sa pulong sa Dios mo, kana imong tinuon nga pagtagad sa Dios. Whatever is your attitude towards the Word of God is your attitude towards God. So therefore, depende sa imong paggamit sa imong free will, volition, kung musunod ka ba sa mando sa Dios, kabubuton sa Dios, o magtuman ka pag-imuha. Mao na nga at that time nga gipakuratan ka Ginoo, because God uses kadtong gihisgutan nato kagamay tungod sa rejection, kadtong pagsalikway o pag kanang ostracize na sa uban nimong mga higala o mga bisas mga hinigugma nimo sa kinabuhi. Rejection can be kind of testing. It's either testing or kanang discipline gikan sa Dios. So sometimes God uses rejection so He can surprise you. Sa moto akong giingon di mo kagahapon nga pakuratan ka. O ganang higayuna gyud, He's going to look at you. Iya kang kanang obserbahan. Whether you're going to use His 10 problem-solving devices or dili. You see? So, niya nang higayuna, you'll either fail or be victorious sa imong espirituanong pagkinabuhi. You see, sa diha nga magpasalamat kita sa Dios for any suffering in life, wa man ta kay nagpasalamat sa maong pagantos, kundi nagpasalamat sa mga saad niya nga iyang mga pulong, nga iyang gisangkap kanato to be able to handle any suffering in life. So mo na nga manduan kita niya sa iyang pulong sa paggamit niya adtong mga inon tatukma gyud nga mga doktrina, pertinent doctrinal rational, sa diha nga or every time may moatubang kita og mga pag-anto sa kinabuhi. Hinumduman nato nga ang atong tumong as believers mao ang paggabot sa area of spiritual adulthood. Ephesians 3:11 sa gisulti, God has provided us all the provisions in the heavenly places while we are here in this world. Mao na nga gimanduan kita to evaluate ourselves. If the Bible doctrine we are using now are epinosis doctrine, metabolized, or only gnosis doctrine, academic. Now, unsa may okay, niya ipangutanan na sa kung ipangutat na usob nimo. What do you call a person who is easily hurt? Kana bang dalirang mahiubos? Gitawag lagi nato kinig pikon, o ang uban ilang gitawag ning sibuyason.
makatawala po ko niya ng ilang paggamit sibuyason. I don't know what do they mean. Now, sa diha nga kanang sa likway ka, when you are rejected, musinta ka, mao man ay opposite sa respond lagi. So, kung musinta ka, you are reacting. So, bantay. Pag-react yan ni mo, bantay. Bantay niya itong 8 ka stages of reversionism. Delikado. Kung masuod ka. You see? You have to be very discerning. Ingon ka magtotoo. Now, okay, so, bantayan na ito na, no? Okay. Anto tas timing. Anto maningi tukbil. Kagahapon, o paano man ito matiwas. Timing is also a problem in life. Gusto? Mahal ginangamurag na naanad na tas pag-ingon timing nga, panlitan doon na kay sabot with somebody, magsabot ta, stress, magkita ta, anang lugar, niya, mag-abot yun mo sa tukmang panahon, mayroon ka na, timing nga, gisagol nung ng Visayan in English, God. Okay, more may atunandan. Now, the point we are stressing here is this. God's timing is perfect. Hingpit. Tukma. Okay? By the way, when it comes to problems in life, the solutions to these problems are based on the status of our mental attitude. Mao nay agdon ang kahimtang sa imong panghunahuna. For a believer, ang Diyos nagasangkap kaniya sa 10 problem-solving devices nga iyang magamit in facing problems in life. Dumigid kanunay, all of life is problem-solving. Diba? So good yun na itong nakamatngon ka hangtod nini gayon ang paminaw kanini, you have been solving problems. So, all of life is problem solving. Apil na imong pagkamagtotoo. Kasi believer, lambaw na nga kanang matngon ka, very kanang inunta very meticulous sa diha nga ikaw mohimo og decision, kinahanglan nga kanang decision as a believer na. I'm talking to you as a believer. As a believer, sa diha nga mohimo kag desisyon bisag unsa. Okay? Kinahanglan nga tuwa ka sa imong dapit nga imong puloy-anan, the operational divine sphere. Nga sa pagbuhat nimo niya ng maong desisyon, kana ra bang desisyon na husto, tukma, maayo. You see? Just the right decision. Kay may mga sayop kung tuwa ka sa suod sa operational divine sphere. By the way, ako na sa ning sublion nga aron di nagkakalimot. Kining operational divine sphere, niyan ni sa itong pangunahuna. It is a system of thinking. Inumdum ka pabasa ka ng atong gipasabot nimo nga the Christian way of life is a mental attitude life. Niya sa itong pangunahuna. So, ang atong dapit nga giandam sa Dios nga atong puy-anan din hining kalibutan na is a mental attitude nga na ang gitawag natong operational divine sphere. Operational divine sphere. Dapit nga may gahom. Dili gahom sa tao na, gahom sa Dios. Okay? Kaya naaman, unsa may ubang ngan sa kanang operational divine sphere. Well, the protocol plan of God, the Christian way of life, God's power system. Unsa pa? Mo na ang mga definition unsa ng kanang operational divine sphere. Dynasphere. Kombinasyon na sa duha ka Grigong pulong dunamis ug sphaia. Sphaira. Dunamis means power, gahom, sabi ni Saya.
Sphera kanang lugar, dapit. Okay? Location. Apan niya sa atong pangunahuna. So, ang operational divine dynasty is in our mind. Okay? So, mauna nga sa diha nga muhimo tag desisyon, bisag unsa laging desisyon, kinahanglan nga kanang desisyon na gihimo nimo diha sa sod, kay kung tuwa gani ka sa gawas, unsa may makakapagawas nimo tungod sa imong pagbuhat og sala, out you go. Tuwa na ka sa CDs, duha man na ka cosmic dynasty ni Satanas, cosmic dynasty 1 which is arrogance complex, o cosmic dynasty 2 nga mao ang hatred complex. Magbanos-banos lang ka, tabok lang kaniya na kung naglunang sa kasalanan, wa nimo na isugid ngadto sa Dios, wa ka mo gamit sa 1 John 1:9 rebound technique. So nakas gawas. So kung tuwa ka sa gawas, iyang Satanas nga gahom, then every time you make a decision, kanang mga desisyon na sayop, dautan, it's really bad. Ang mga desisyon nga imong himuon, dili tukma, dili husto, di na makataw kaayuhan nimo. In fact, makaguba na sa imong Kristiyanong pagkinabuhi. Sabtag na. So, for a believer then, gisangkapan ta sa Dios og napo ka mga kanang paagis pagsulbad sa mga suliran, 10 problem solving devices nga atong gamiton, ipagamit na sa Dios sa atong pag-atubang sa mga suliran sa kinabuhi. Kay kung balikon nga, all of life is problem solving. Now, ang usa ka magtutuo nga spiritual. Now, unsa may buta sa spiritual, tuwa siya sa sod. Wa siya sa he is free from any personal sins, be it mental, lingual, or overt sins. Wala. So he is spiritual. Okay? He is a spiritual believer. Kini siya is problem solver. Apan ang usa ka karnal nga magtutuo is a problem manufacturer in life. So, diya mo na. Now, when it comes to kanang problem of rejection, katubang pagsalikway o kanang ostracize na sa ubang tao nimo, ila na kang wa nakatagda ba? Inon na nato, isalikway ka na nila. So, when you are being rejected, you should readily evaluate. Susiha gyud dayon imong kaugalingon. Kung unsa ang kahimtang nimo, what is your status of your spiritual life? Whether you are a loser or believer, winner believer. Duha lagi atong kapilian. So, ayaw react. Instead, respond to the rejection. Ginamit ang kanang ginaling na metabolized Bible doctrine, pulong sa Dios. Nainomdom ka pa ba sa Operation SLA? Ato ning gihatagag sort of memory aid nga di na mo makalimtan. SLA mao gini original. S, study. L, learn. A, apply. Study, learn, apply. Apan nato gidugangan ka nagis ato nagi-insert gisuksok nato kanang B nga believe. SLBA. So ignore na nato nag-operation SLBA. Study, learn, believe, apply. So ayaw na nagkalimti kay kana memory aid na nga itong gihimo nini. O ayaw pod kalimot sa grace orientation. Kay kining pagka-oriented na nimo sa grasya, you become teachable. Kay nasabta naman nato, nikito taon naman itong hisgot ni nga, only those who are kanang humble mo'y teachable. Apan katong mga arrogante, dili gyud
matudluan. Sto? Ang matudluan, maura kadtong mapaubsanon. Ang mga mapahitason, dili yun na sila katudluan. Nga naman, mayingon man na sila, kumutuwa na, sa ibaw pa mong kuha na niya. See? They think they're more knowledgeable or better than others. Mo naging holier than thou. Manay popular nga panultihon yan nga kini mga tawhan na mga self-righteous. Unsay ibut pasabot sa self-righteous, matarong sila kaugalingon, mas matarong sila sa ubang mga tao. No na nga kun anay pagtudlos pulong sa Dios, dili na sila katudluan. Magnegatibo gina sila. Kasabot ka. So, ayaw kalimti kini grace orientation. That is how to be teachable. Di man iusab kadtong atong prinsipyong kanunay natong pahinumdum sa atong kaugalingon nga the way up is the way down. Mga prinsipyo bahin sa kanang ikaw uswagon sa Dios. Uswagon raw atong mga mapaubsanon. Apan ius-us iduot kadtong mga mapahitason. Mao nang ang prinsipyo, the way up is the way down. Now, pangutan ay mong kaugalingon karon. Ask yourself now, kung ang pulong sa Dios, ang Bible doctrine is real now to me. Pangutan ay mong kaugalingon. Is Bible doctrine real to me now? Is the Lord Jesus Christ real to me now? Now, if I ask you, are you truly occupied with Christ now? Kupado ka na ba kang Ginoong Jesucristo? Siya na ba ang numero 1 diya sa imong pangunahuna? Are you now living your life in the light of eternity? Mao ni mga pangutana that we should ask ourselves. Or do you now live as if today is your last? Do you now trust in the Lord with all your heart? And you do not lean on your own understanding? And in all your ways, do you acknowledge Him? Kay siya mag-aagak kanimo, will direct your paths. Na nas Proverbio 3:5-6. Oh, by the way, once you are able to answer in the positive, ini mong mga pangutana, kung ipangutana di padugay, you are now in the stage of spiritual maturity. And you are now starting to glorify God. Sabtag yun na. Kung kanto positibo ang imong mga tubag niya itong mga pangutanaha, you see, you are now living the life beyond gnosis. You are now called an invisible hero. Now, let us talk about the doctrine of death. Ito na po ning tukbilo ni. Suliran man ni, apil man ni listahan. So, atong tukion kini ha. Uban tingali mo yung arabong hala. Na ano po ni tungod o kamantayon, madlok magkwana. You see? Nang uban lagi. Moingon pa ana, kung kuwang pa sila sa pulong sa Dios, diya silang kalag. Now, okay. Anyway, padayon ta. Death, by the way, is part of life. Gusto? Mudawat ka na? Ang kamatayon, bahin kini sa kinabuhi. But actually, death is just the entrance to eternal life. Alang sa magtotoo. Si Apostol Pablo nag-ingon des Filipos 1:21, for to me, to live is Christ. To die is gain. Profit sa laing pagkasulti. Remember, God's Word is the mind of Christ. Huna-huna ni Ginoong Jesucristo. 1 Corinthians 2:16. Just imagine, huna-huna ni Kristo kini nga itong ipangtunan. If you're living the unique spiritual life now, then, mao na, nagkinabuhi ka na life beyond gnosis.
ug ikaw gitawag ng invisible hero. Hence, ang usa ka magtotoo nga naay doktrina diha siyang kalag has the advantage in his spiritual life. Okay? Now, dying, ang pagkamatay o kamatayon, dying for a believer is the desert. Unsa may Bisayang desert? Siragana. Okay. Ang pagkamatay alang sa magtotoo gitawag dig siragana sa kinabuhi. But this kind of dying is what is called dying grace. Doon na may duha ka klaseng kamatayon sa magtotoo. Ang usa dying grace ug ang usa sin unto death. Okay. Unsa maning dying grace? Anyway, before we kanang define that, human ang magtotoo makakaon as an analogy, kaamgid lang ni as analogy. Human ang magtotoo makakaon sa 8-course meal. Analogos gihapon pagtandi o pag kanang kaamgid kini sa 8 gates sa divine sphere. Then ang dessert, ang sirgana moabot nga mao ang dying grace. Remember, all of life is decision making. Gibalik na po na nato. Balik-balikon yun din nato hangtod nga masilsil na yun si mong alimpatakan. All of life is decision making. We make a lot of decisions in life, either good or bad. Basta? Now, ang panahon sa kang magtotoo, gimanduan to make the right decisions from the position or area of strength. Unsa man ang position of strength? Operational divine sphere. Kinahanglan lagi ito ata sa suhod. Himo na itong desisyon. Aron masiguro na itong husto ka ng desisyon na. Now, okay, remember, hinumdumin gyud ang plano sa Dios gibahin kinis tulo ka hugna. Ang phase 1 hugna 1 mao ang salvation, kaluwasan. Onya phase 2 ikaduhang hugna kanang believer in time. O phase 3 believer in eternity. Now, kini gitawag natog life beyond gnosis. From spiritual maturity to physical death, mao na ang life beyond gnosis. Okay? Gikan sa atong pagkabot sa espiritual ng pagkahamtong, spiritual maturity, ngadto na sa pagbiya nato ning kalibutan, pagkuha na sa Dios kanato through physical death. Okay? Kung kuhaon ta sa Dios, mahuman ang kinabuhi nato ning kalibutan, na kuhaon ta sa Dios, we come face to face with the Lord. No more tears, no more pain. Okay? Face to face, we come to face with the Lord. Mao nang mahuman ang kanang life beyond gnosis, anang physical death. Kay dito sa langit, unsa may tabo dito, wa na mga sala, no more sins, no more kanang sorrow, na. These become things of the past. Na, bag-o naman tanan. Okay. Ephesians 3:19. Abrihing mong Biblia o isuwat diha Efeso 3:19. Nagingon kini, and to know the love of Christ which passeth knowledge, that you might be filled with all the fullness of God. Now, sa Kristohanong kinabuhi in the Christian life, unsa may isyo nga kanunay gyud nato giatubang. Ngotana ko nimo. What is the issue that we always face in the Christian life? Tubag, volition. Mao gini kanunay nato giatubang. Volition, free will.
we can either use the negative pole or positive pole sa atong volition. Basta, may mong negatibo ta, may mong positibo. We can either want to become a winner or loser in life. Not kapilian lagi. You see, God has given us total freedom. Upon with that freedom goes unsa responsibility. But let's not forget the principle. God's sovereign will coexists with man's volition. Magkuyog na sila. Ang atong kanang kabubuton o kabubuton sa Dios nga mo gitawag og sovereign will. Now, get this. God wishes man's volition to be positive to God and His Word. Apan, di man makapugos ang Diyos. God does not force man to be positive. Iya yun ang pasagdan. Tagan yun niya kagawasan ang tao. Kung malikon, man has complete, total freedom, either to be positive or negative. Mahinungdan na man is a product of his decision. Gusto? Now, ang kalampusas tao, nag-aagad lamang sa iyang kabubuton. Ayaw yun nakalimtipod. Man's success all depends on his volition. Now, iba naman tanto naman nigi tuki kaniyadto in the future, I mean in the past, ato nigi hisgutan kining computer of divine decrees. Nainumdum ka pa ba niya na kamo nga mga lihiro, mga computer, ibaw man ka kung saning RAM, read only memory, mo nang BIOS, okay? Unya na po'y PRAM, programmable read only memory. Now kining kanang PRAM o RAM, they are analogous to the following: election and predestination. Kini alang lamang kanato nga mga magtotoo. Kini bang election o predestination alang lang nato kini. Now, okay, ato na pong tukbilon kining tulo ka mga R nga gikinahanglan nato nga mga magtotoo. Unsa man ning tulo ka R? Reception, retention, o recall. Na unsa man ning reception? Ang imong pag-perceive sa pulong sa Dios, imong pagtuon, pagkat-on, mo kana ang perception. Ikaduha, retention. Ang imong pag-metabolize sa pulong sa Dios, imong i-retain, imong kuptan, gunitan, ipundo ang ginaling, metabolize nga Bible doctrine. Diya si mong kalag. O ngayon katulo, pag-recall, paghinumdom, o mao na imong gamiton nga pulong sa gamiton nimo pag-atubang sa mga exigencies in life. Okay? Now, kung tawag ganito sa ka magtotoo nga bildiro, wa na magpasabot nga nawa ang iyang kaluwasan atong ipaklaro nimo ni. Kundili ang iyang way paggamit sa mga kasangkapan nga gihatag sa Dios kaniya. So mo na nga siya loser. So I repeat that statement. When we call a believer a loser, it does not mean he has lost his salvation, but he is only not making use of God's divine assets. Thus, he is a loser. Mo nang gitawag nato siya pildiro, pildi. Now, kung bahin na gani sa iyang espirituhanong kinabuhi, now, kung bahin sa kamatayon, physical death, we have said that kanang nahuman ang iyang kinabuhi. His life is over. Nahuman na. So, gikuha siya sa Diyos kay nahuman na lagi ang iyang kinabuhi din sa kalibutan.
Now, we have said that God's plan is categorized into three phases: salvation, believer in time, and believer in eternity. Mao na nga sa atong pagkinabuhi karon sa phase 2, believer in time, patubuon kita. Excuse me. Atong kalang patubuon, pinagis pagtuon siyang pulong adlaw-adlaw. Aron atong makabot kining life beyond gnosis. Okay? Kaya nahibaw naman ta nga doon ay tulo kaang sa pagtubo sa atong kalag. 3 levels of spiritual growth: baby believer, adolescent believer, o spiritually mature believer. Okay? Now, in phase 2, sa diha nga magtotoo makaabot sa spirituhanong pagkahamtong, he becomes the, gitawag na siya og invisible hero, a winner believer, tungod kay iya magipahimuslan ang mga kasangkapan nga gihatag sa Dios kaniya, divine assets, pinaagi sa iyang paggamit of the positive pole sa iyang volition. Positibo man siya, mainiton man siya, boiling hot man siya sa iyang pagtagad ngadto sa pulong sa Dios. So boiling hot siya sa iyang pagtagad ngadto sa Dios. Gusto? Now, so a believer's time to go home, meaning physical death, is a matter of God's perfect decision. Mao na sovereign decision sa Dios based on His integrity. Ang iyang integrity, unsa may gitawag nato sa Bisayang integrity, pagkamasaligan. Sakto ba kana? Integrity, pagkamasaligan, pagka kanang talahuron, o pagka murag maglisod na ta sining Bisaya ana. Anyway, sovereign decision sa Dios based sa iyang integrity. Now, kining integrity sa Dios are composed of, it is composed of 3 sa iyang mga kinaiya: perfect righteousness, justice, ug love. Iyang pagka matarong, hingpit nga pagmatarong, ang iyang hingpit nga justisya, ug iyang hingpit nga gugma. Mao ni nagalangkob sa iyang integrity. Now, what the righteousness of God demands, the justice of God executes. No, gimutuman. So, what should the believer do before God takes him home? Unsa man? Prepare. Mao na atong gibuhat adlaw-adlaw. Prepare ourselves by utilizing God's opportunity. Opportunity kini tanan kay niya gud ta sa age of equal privileges and equal opportunities. Di pa ka mo pahimos, kinatrilingan kini atong kanang panahon, the age that we live in which we live. This is the most thrilling, adventurous, thrilling, kulbahinam. Na walang ka amgo niya na waka makarealize kung kay pulong sa Diyos, kay gana sa patubo sa mong kalag. You see? Kadaghang opportunity, equal privileges and equal opportunities. Now, okay. Unsa may mangutanan sa kunimo, what is the best part in the meal? Sa atong putahe ba, putang na to, unsa magi the best part? Make a guess. Of course, the dessert. Kanang siragana. Kining dessert nga itong gisgutan, kaamgid gini og dying grace. Oh, by the way, ato ipatinaw ni mo ning dying grace. Ang dying grace, mo ginganlan og unsa, dessert of life. Kaya nga naman, human naman ang imong kinabuhi, nakatuman ka man, nakakabot ka man sa common goal of believers, which is spiritual maturity, nakahimaya ka naman sa Dios, mahinungdan nga, kuhaon kaniya, kay tuwa pa'y nagahuwat nga mga di na nimo maisip, undescribable,
unfathomable na yung unsa escrow blessings in eternity ug ang imong inheritance, ang imong mga panulundon nga wa na gyud nay pagkahanaw hangtod sa kangturan nga di na ka describe unsa ka mabulokon niyadtong giandam na sa Dios ka inheritance. You see? So now man ang iyang kinabuhi dinis yuta kuan siya sa Dios, mauna ang dying grace nga iyang atubangon. Apan ang usa ka magtutuo nga mamatay nga kanang way pagwa niya matuman ang plano sa Dios iyang kinabuhi, miserable siya sa iyang kinabuhi din si yuta pa. Kay negatibo man, murag yun ang iyang witanan. Way gana, way gugma, way kainit, way kaikag, way kanang pagpanumbalig. Sa pagtuon sa pulong sa Diyos, magtubo ang iyang kalag. No, see? So, pildiro siya. O niya, gikuha siya sa Diyos, kaya wala naman siya kapuslanan. Maunay ginganlan og sin unto death. Kaya nakakabot man siya sa giingon og reversionistic stage. Na reversionist man siya. Gikan sa una niyang gugma nga maong pulong sa Diyos, karon na usob naman ang iyang pasiuna. He changed his priority. Di na pulong sa Diyos ang iyang unang gugma. Kalibutan na. Allah, kanang naglunang nagyud siya sa mga tanang klases kasalanan. Wa nagyud siya pagpanumbaling sa iyang espirituhanong kinabuhi. Unya, mao na nga gidisiplina siya sa Dios. Unya ang disiplina kay tulo man pud kaang-ang. Warning, intensive, og sin unto death. Namo na. Ang sin unto death mo na kinatumyan. Nga moingon ng Diyos, wa na may kapuslanan ng akong anak. O magyud siya magmatngon, nagpatuyang man siya, sukwaon na lang na kumonay kanang sa tuigingan lang yan sa English nga kanang but pasabot nga gikuha na sa Dios bisag di pa panahon gyud nga ikuha niya, gikuha na lang gyud sa Dios. Kaya wala naman siya kapuslapan, luwas siya. Basig mo ingong kag adi dito siya luwas. Apan wa siya unsa. He has not lost his salvation, but he lost something. Unsa man? Make a guess. Ang iyang panulundon, ang iyang inheritance, wala. Mao na nga dito sa langit, ano ang gingon nimo nga naay kanang museum of heaven, a museum with your name carved, na Pulano o isa na John o Peter ang iyangan sa iyang museum of heaven. Tingali mo li ka dito unsa man ning mga inheritance kung pagadawaton unta li ka dito pastilan daghana. Ay, di kung mahimo pagbubalik ko sa kalibutan, no more, it's too late. So tuwa kas langit apan wa kay panulundon nga pahimuslan, wala. And God cannot kanang say to you with that accolade, popular accolade, good and faithful servant, well done, good and faithful servant. Wala. Di ka ingnon sa Dios niya na. Kay pakyas ka man. You have been a loser believer. So mo na ibut pasabot sa sin unto death. Nagaklaro ka na. So mo na atong paklaro pagyod sa atong pagpadayon niini. Dinilang una kita kutob. O niya ayaw si piyata. Ang continue in your spiritual momentum.
Pahimusli kining maong grasya gisangkap sa Dios kanato. Magampo ta. Amahan namong Dios, salamat ining higayon na. Pakigambitay sa imong kamatuoran nga mao lamang ang among kaligunan. Mao kini ang among gugma tungod sa among personal love for you, O Lord. Salamat. Ini among Bible study through the YouTube ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, among bugtong manluluwas. Amen.